Abril 5. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Ginoo, si San Vicente usa ka banggiitan nga magwawali nga nagkabig og linibo sa pipila ka mga nasod. Kanunay kini niyang gisulti, kung tinuod ikaw mutabang sa kalag sa imong silingan, unaha pagduol ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Hangyo siya nga ikaw punon sa gugma, ang pinakadako sa tanang hiyas, human niini makahimo ka sa buot mong himuon. Musa uban sa panabang sa iyang mga pag-ampo, nangaliw po ako kanimo o Ginoo, sa pagtudlo kanako unsaon pagsangyaw pinaagi sa paghigugma sa uban, ingon nga ikaw nahigugma kanila. Ipahiluna dinhi kanako ang kasing-kasing nga puno sa kaluoy alang sa matag usa. Pahinumdumi ako ni atong wala ko higugmaa, ug giyahi ako sa paghatag kanila sa timus nga gugma. San Vicente Ferrer.